Ako ra si Mirasol. Bisag unsa pa'y mahitabo. Way makailog niya gikan ako. Ako siyang asawa. Kung di mo sila kayan, karoon na yun. Patyong taka o pagkuyog ta dito sa impyerno. Tor! Ayaw! Pero saan mo na ako siyo? Kiling tawanan mo ay nagpapatay na kong ganito. Sakit kayo sa kong buot nga siya mo'y pagkaslan sa kong asawa. Iman ni Tor! Yang imong misyon ni ring kalibutana nga mag-usab ka sa imong kaugalingon. Gusto magkahakang maanghel? O lagi. Pero saan man ako siyo? Wa ko may baw kung saan. Aray, sakita ko na to. Karong imo magong kinukul siyo. Timani! Yawa ka nga gustong maanghel. Busa sunda ko. Pilia ang pagpasaylo sa imong isig katao. Wala ang pagdumot. Pahariya ang gugma sa imong kasing-kasing o kunahuna. Ug labaw sa tanan, pahari ang Diyos sa tibuok ni mong kinabuhi. Kay kung dili ka mo patuon ako karon, itambog di kang balik sa impyerno. Ang yawa nga gustong maanghel. Gituyo pagmugna kining makalingaw ug puno sa pagtulunan nga sugilanon aron kitang tanan higmatas ka matuoran nga di ay kita naglumlum na sa atong garbo kahakog ug kasina nga ang atong kalag padung na ngadto sa kalagdagan ug kapildihan. Ang yawa nga gustong maanghel. Mugna sa tagsulat, Emmanuel Sacol, ubo sa direksyon ni Ray Arellano, spinner Joel Benze, audio editor Randy Tayan, soundman Ricky Bangis Garing. Ug mapasigarbuhong nga gidalit kaninyo sa RMN Drama, Ang Yawa nga Gustong Maanghel. O karon sa sumpay na itong sugilanon, Ang Yawa nga Gustong Maanghel. Sagdi lang dito. Kung mag-istorya may usab ni Mirasol, ako to siyang tambagan pag-usab. Pero, Dindo, lain pa yato. Unsa man, dito. Kadto bang imong driver ba nga gihinganlan og Paulo? Si Paulo? Paulo? Og yang kauban nga si Lucio. Lucio? Sikreto na silang muani din Nahibaw ba ka na? Ha? Sikreto nga muanhi din Ako labang nabantayan nga nakigsuod sila sa akong mga anak. Unsa? Okay, Mon. Managog luto. I finished cooking. Unya, what's the plan? Unsay plano na to karo? Well, super well. Gusto na ko. Bisitahon si Mirasol ug usab. Come on, bangag sa ilong pakyaw. Unya, usa man, ha? Pakyaw ba nimo? Kinahanglan ba ka nga, Kuan? I will follow you. Magpakuyog ka na ko. Kinahanglan yun siyo. Nga muuban ka na ko. Pero, magsabot ha? Usa man, what's the matter? Come on. Kinahanglan nga hatagan ko nimo gigayon nga kamerang duha ni Mirasol ang magkasultihanay. Unya, kamusab ni Riming. Bangag sa ilong. Come on. Usa may buot mong ipasabot, ha? Siyo. Doon ako pangutanan na mo ba? I have a question. Unsa man? What's question? Nagkasuway na ba ka nga nahigugma? Uy! Bangay sa ilong. Come on. Huwag ko kasuwaya na, Tor. Mau ba? Oo. Sa ato pa, huwa pag yun ka makatilawan ng mga kalibutanong kalipay. Bangag sa ilong. Come on. Sige na ko katilaw og langit. Pero ka ng kalibutanong kalipay. Alam sa imong kasayuran, Tor. Managlahi ang atong kahimtang. Gihimo ko sa Diyos nga tao. Man! Og ako, me. Gihimo na kong anghel sa Ginoo, angel of God. Mo ba day? Yohoyo guday nimo. Bangag sa ilong. Come on. Usay ayahay, ha? Ay pagtuong kaming mga anghel wa sa mi mga pagsuway nga nagian. Bisan gani hantod karon, ibinaw. Ibinaw. Akan sa manay na. Na pa mi mga pagsuway. Posible sab nga matambog mi sa impyerno kung musupak-supak mi sa atong Ginoo. Sama sa naitabo nila ni Lucifer. Mo ba siyo? Bangag sa ilong. Come on. Dili ingon anak ka sa yun, Tor. It's not easy.
Nagtuo ka nga ayahay, ha? Ang kaming mga anghel ayahay mi. Parihas sa sabi sa mga tao, gadaghan sab og pagsuway sa kinabuhi. Many trials in life. Uy, isipi. Ha? Sa isipi. Sa ato pa. Napaday kay gayuna nga maimpirno pa juga o bangag sa ilong. Oh, come on, pikiti! Sulti na dyan, tikiti. Sulti tikiti. Pikiti! Pikaw pikiti. Pwede kayo, Tor. Natakdan ko ni mo. Pero maunay atong paningkamutan. Ha? Labi na yung ka. Nga nakasinati og unsa kapait sa impyerno. Di na lang kita mangandoy ng impyerno siyo. Ha? Kaya di yun mahulagway ang kapait sa kasakit sa impyerno. Bangag. Ay, goy. Di amang bangag sa ilong. Uy. Oh, come on. Sa dindo, Tor. Ulo, naglisnag ang ilong. Oh, bangag lang ang bangag sa ilong. Hoy! Isong kayo. Din man mo gikan gahapon, ha? Dinera man me din. Ayaw, pamaga, Paulo. Bangag sa ilong. Kaya dahil nakasulti na ako. Kasikreto mong miadto sa ilang Mirasol. Ha? Kasi nagsulti ni mo na din. Ayaw ko pangutang nagkinsa. Bangag sa ilong. Tubaga nga kung ipangutanan ninyo. Unsay inyong tuyo dito ni Mirasol? Kwan. Waragod. Kwan, nagstoryanay rami dito. Din, ha? Kay kauban biya mi siyang amahan sa simbahan. Ha? Bangag sa Ayaw nagimu ang katarungan nga kauban mo sa simbahan. Kay baw ko. Nalain ang inyong tuyo. Oh, come on. Kalma lang din. Kalma. Calm down. Wami daw tang gibuhat ito. We just talk. Nagkikistorya ramami dito. Bada! Uy. Pagtarong mo, ha? Calm down. Aron mo masayon, no? Dili ko gusto nga mo adto mo dito. Bisag si Tito Jerry. Bisag siya pa'y inyong ipasangil nga doon. Pero din. Wana'y piro-piro. Uy. Sugod ka ron. Ikaw, Paulo. Ilisan ti kasi mong pagka-driver. Ha? Usa naman na ko din. Tighugas lang ka sa mga plato. Unya, mutabang sabga o panlimpyos palibot. Kasabot ka? Odin. Imanin na ninyo, ha? Muna'y second chance nga kung gihatag ninyo. May bawang papawa o na dayong tabo din his akong dapit. Na! Bangag sa ilong. Oh, come on. Linaktan eh. Bakang. Bugim gisulti. Lisura ni siyo. Tigugas na naman hinong ko mga plato siyo. Net limpyo pigos palibot o bangag sa ilong. Yun mo eh. Muna isulti atong bakang nga murag karaang hapon. Okay na, Tor. At least, patapok kahwaan din eh. Ha? Werner, Japon. Siyo? Werner. Doon Japon ta niya. Bida. Kayo ram biyaan ito, ha? Ha! Bangag sa ilong. Mupawa lang tayo din siyo. Ay, oy! No. Bad na. Ang bad? No, ha? Bad na. Ang ato ba yung purpose nga mipaduol ta ni Dindo, kay ato ba siyang suuron? Get closer. The closer. Kanta mo dito. Yan na lang. Unya kung palayo ta. We go far. Maglisod na hinuon ta og samot. Nga ato siyang matabangan. Pero murag lisod manggugkaayo nga ato siyang masuod siyo. Ha? Lisod. Musurok maghinuon akong dugo nga makakita niya bangag sa ilong. Oh, come on. Ay lang na. Ha? Ay lang nagsabot ang iyang gisulti. Pidahay, siya dili ko taon. Ha? Makalagot kayo naon nga sayon sa yuno na taniya. Ako gani mahinayat. Sus, kanang naon na mahimog na lubot. Bangag sa ilong. Tuwa na sab ka. Kainit ba yan? Kaya init kayong yawa. Kainit ikaw ba ato simpirno mabugnaw brang ungoni mo? Oo, bitaw. Mausan. Pero, kining, wa ko malikas, kaya yawa mayog ka. Wa ko yawa nga malikas ko. Ayaw pamalikas. Ayaw pamalikas. You are evil. Mimpirno tana. Bitaw siyo, kining, kuhan ba? Libog lang yung kutaw na ko ba? Ang ako kung nakuyawan ini, basin og mahagad na ko nagsumbagay ni Dindo. Mahagad niya na ko sumbagay ba? Ako niya hagdog sumbagay ba? Kaya ko pugong ba? Uy. Kaysa tinuod lang ay. Dako, bayag yung kayo nga kung pagdumutan niya. Ha?
Gusto na ko nga matambog hinoon siya sa impyerno. Bangag sa Oh, ilong. come on. Ayaw na, Tor. No, ha? Bad ba yan, ha? Di na mayong imong yun na una. You're thinking bad. Wa ta mo anhi aron makig-away ta niya. Wa ta mo ni. Oh, musa na Eh, ba tayo atong yanhi nga ato siyang matabangan. We'll help him. Hay. Unsaon na lang na? Ha? Unsaon na lang? Unsaon na lang yun kundi yun na tumatoy ang mahinayak yun ko be. Unsaon man? Oh, come Bangag on. sa ilong. Kamu ba? Kamong duha. Pahimangno lang gining ako, ha? Bisag kadto mga tawhana, ako mga kauban sa simbahan. Di ko gusto nga mukumpiyansa mo adto nila. Nga naman day, tay? Basig lain ang tuyo nila. Unsam din nasa imong nahuna, tay? Nga, nagkaingon man kang lain ang ilang tuyo na mo. Basin og mangulitaw sila ninyo. Unsa? Murag dili man na may ilang tuyo na mo, tay. Sige maugtaon. Unsa ba ilang tuyo ninyo? Be. Inamigara mong na ilang tuyo diri na mo, good. Mauna. Maunay akong giingon ninyo nga magsugod sa inamiga ko nuhay. Unya dito, kalit mangulitaw, muli ko ilang kalit. Makita sa best reaksyon itong ilang mga nagway. Tay, wa yun mi magunahon na anak, tay. But lang. Pasin ba? Ikaw rin nagunahon naglain ba? Reaksyon may kuya agad. Pero kami mirasol, tay. Wag ginasa among huna-huna. Nga mauna ilang tuyo na mo. Ani na lang. Oh, unsa man, tay? Sugod karon, gusto ko nga maglikay na mo nila. Tay, nga nung maglikay man minila, nga wa man sila daotang gibuhat. No. Bisan pa! Ayaw pa butang nga maghimo sila gautan. Baya, si tatay. Butang tabi, tay. Kung mangulitaw sila na mo, tay. Daotang di ay na, tay. Pagklaruhon tayo hindi mataas sa istorya yan. Tingnan naman di ay. Musugot sila yung mga pangulitawan mo. Sakto bitaw si Riming, tay. Nga naman? Daotan ba di ay kung mangulitaw sila na mo? Ay, ginoo ko. Muros pa. Wa mo magtanaw sa dagway atong mga tawhana. Nainaong atong Paulo nga. Buwa kay ngabil. Unya, itong kignaon. Huwag angay. Huwag ngabil itong kignaon. Nya, kulot kay buhok. Huwag magkadimao. Lalala, nawayon ni tatay. Kay nawayon ni mo tayo, uy. Simbahan mo ko. Nagsulti mo ko tinuod. Unya, naasay ka itong losyo. Losyo sila. Taasig suwang. Taasig suwang. Nya, mulking kantong pamanit. Nya, luspad kay dagway. Uy, tay, husto na intaon tayo, uy. Sumong ka tayo, tagasimbahan ka lang. Hindi pa minaon nga nanaway ka tayo, uy. Bitaw. Sa simbahan, ano kila? Pahimangno lang mura muwa karon pa. Mura mo karon pa ng simbahan. Pahimangno lang ako, ha? Aron mo magiyahan susto ba? Tatay sa doy. Hindi. Mura masabing mga bata, anak nga imong tudluan, uy. Bitaw. Tay, nahibaw mi. Wa gyud na sa mong huna-huna sa tay, no? Bitaw, tay. Bitaw, wa gyud kay angay kabalakan, tay. Kudawa. Sa sultian ni ay. Ako pa ni mo milasol. Mas maayo pag si Dindon lagi imuhang pilion. Kaysa masipyat kag pili ang uban diha. O ikaw, hoy, Rebing. Ay, lagpo tay. Nalagpo tay. Mas maayo Laway pag tay, laway. Mas maayo pag si Puldon la imong sugton. Puldon? Naapay da kong kayutaan des bulinawan. Sobra naman ang imo tayo, uy. Bulinawan karkar. Tay. Ikaw tay ba? Mura magkagdili minister sa simbahan tay, uy. Uy, ay di kalimot tay ha. Ngang imong gitamay, mga kauban ra nimo sa simbahan. Ay, ko na. Mura kagkaroon pa. Sulti man ko tinuod. Na, basta, butagin nimo tay. Tay. Si atay. Ayaw pa binastos tay. Ingong ka atay. Ayaw kita pag-iningon anak kay madamay ang ubang nagtinaro nga ali minister nimo, uy. Kung ingon ana ng imong batasan. Samgoy. Sibat. Sige, bye. Hoy, Rebing! O di kay istorya ba ko ni mo, Rebing? Balik, Dre! Tay, aris ako sa kong kwarto tayo, uy. Kay mo pahuway sa ako, eh. Saming nga. Mga anak, way ayo! Mga sublibiya! Murag mga correct! So,
na mas dindo, milakaw na, bangag sa ilong. Come on. Mga 20 minutos o 20 minutos o 1 segundos ang nakalabay, Tor. 201. 20 minutos o 1 segundos. 201. Milakaw na. May nun. Nya, ikaw unsa man? Nauman na ka og luto diya, bangag sa ilong. I'm finished. Human ako, Tor. Hindi, malakaw ta. Piyogi ko. Ato ta silang mirasol. Come on. Basin og mag-abot na dito ni Dindo sa ilang mirasol. Delikado kayo. It's very delicate. Uy. Bangag sa ilong. Miingon to siya nga hapon pa kuno siya mo bisita sa ilang mirasol, bangag sa ilong. Come on. Did he tell you? Laki man. Babae man dito. Did she tell you? Isultihan na kaniya. Si Berta, mo yung gingnan. Kailangan Berta. Sige. Kailangan ka Berta. Berta, kisa Berta. Sawang Berto. Come on. Sige. Mayroon. Gusto na ako din ba? Nga ako na lang yung sultihan si Mirasol. Nga ako si Arturo. Bangag sa ilong. Come on. Sige. It's okay. So try. Basin pa di ay. Maulagay. Bangag sa ilong. Come on. Basta panayiming ligid ha. Ayaw diretso ha og paila. Kung di ka pa siguro, gamutuo na siya ni mo. Suuron yun unan ako siya. Ako siyang week time mo bang istorya. Sama sa kong gibuhat kaniadto sa nangulitaw pa ko niya. Bangag sa ilong. Come on. Sige. Ikaw god. Basta kay ang imong style ha. Kung mahimo, sunduga tong style ni Konsehal Alex Lara. Uy, kato. Kato. Delikado to. Basta kay nahibaw na ka. Magsigil ta kupot sa tiyan na niyo. Nahibaw na ka sa atong mga rules and regulations, Tor. Ayaw yun to og lapasa ang akong pahimangno ni mo. Di lagi siya. Sundon to na ko ang tanan mong gisulti. Bangag sa ilong. Come on. Bueno, Algono. Sige, bueno. Sige. Maligo na ko. Ha? I will take a bath. Kung humanin kong ilis, we will walk together. Manlakaw rin ta. Sige. Sige rin. Magbabot ko nimo. Bangag sa ilong. Come on. Paminaw, Tintay. Kadtong duha nga si Paulo ug si Lucio. Kung muanhi nga ito dinhi unya, mupasangil, ipangita nako, ayaw padayon na ha. Ha? Uy, nganong dili man padayon nun, Jer, nga bisita man na? Ayaw na lang pangutan na Tintay kung ngano. Basta, dili lang ta mo kumpiyansa adtong mga tawhan. Ay baya ka, Jer. Basin bag malain ng mga tawhana nato ha? Kay doon na kay pilion nga imong padayon nun din he. Ay ako lagi bahala. Sunda lang ang akong gisulti nimo. Ay depende ra na, Jer. Sige, depende. Uy, hala. Naanay ni doorbell ay. Nagoy! Wapalibak. Sila na ka na, Tintay. Ato dito. Yung mangitan ako. Inang wa ko ha, pamakak ko. Tumanag akong tambal ha. Pamakak yun. Maayo ning halimin. Ayaw silang padayon ni pamakak yun. Hala, sige. Akong arion. Dayon mo, Paulo, Lucio. Salamat ng Tintay, salamat. Uway siya pa yan, oy. Lingkod una mo kay akong tawgon si Mirasol ug si Riming, ha? Come on, salamat nang salamat. Hoy. Tintay. Nganong imo man ang gipadayon ang duha? Hoy. Jer, ako ginang padayon nun kay di man ikaw ilang tuyo. Si Mirasol man ug si Riming. Abisan pa. Di ba miingon man ko nimo? Nga di nimo sila pasudlon? Ang imong giingon nako nga dili sila pasudlon kung mangita sila nimo. Pero dili man ikay ilang gipangita. Ang ato mang mga anak, unya ako ding pugan. Kwanggol man ka? Atay paon si Kwanggol, ha? Ako Kwanggol, ha? Angang! Wa ka maminaw na ko. Di ka makamaumusabot sa akong gisulti. Tay. Ngano ko tang pasayo man ninyong naglalisti ha?
Ay, nay, kanang amahan ni mo ay. Sa'yo kang panuwayan. Sa! O sige, panuwayan. Unsa ba na inyong gilalisan, nay, tay? Ay, ang gusto niya, dili na ko pasudlon sila si Paulo ug Lucio nga nangita ninyo. Oh, hala, naadi sila, nay? Ito asilong ay. Bebe, ako arion. Hoy! Mirsol! Asa ba ka? Ako na sila abiyabihon, tay. Ha? Diyos, bida! Sa gininimot, tintay! Wow, kanindot din na sa inyong trismer. Bangag sa ilong. Kuan kayo, babantang kayo sa hangin o mga talanaon sa bukid o sa patag. Maobitaw. Ganahan sa ko din hipaw. Kay naasay dool nga dahan. O niya, dool rasad ang lungsod o ang merkado. Oh, sakto dyo kayong pagkapili niyo ganing pistuha. Bangag sa ilong. Tungod ni sa kong bana ka ni Adto. Maumang gini ang paborito niyang dapit good. Diba? Abi na mo, kato si Arturo ba? Kuan to, taga Purok Bayong yun to. At bang basa Purok kay Mito. Oo, bitaw. Dool ra din naadapit sa ilang maurupilang. Nahinamdom bitaw ko, ana. Ana man ko mag-agian pa dong sa eskwelahan kani Adto. Tinuod na. Pero may magani kang magpauban sa imong papa kani Adto. Bangag sa ilong. Nakailaday ka na ko sa una? Ha? Silingan na masagod ming Arturo sa una. Mga bitaw nga, kababata to na ko siya. Kami sa'y pinakasuod na higala. Bangag sa ilong. Mao ba? Sa ako nang gingunin mo, kay bawa ko sa tanang sikreto niya. Tinuod ka, Paulo? Lagi. Bangag sa ilong. Kay bawa magani ko nga naa kay duha ka dagkong awom sa mong buko-buko. Nya nasa kay lihi sa mong kilid. Uy, hala. Nahibaw lagi ka. Natural bangag sa ilong. Ganun ligod. Ginanta ka nga kahibaw ko sa tanan. Ha? Unya, kahibaw sa ko nga kato si Arturo, sinyalan to siya. Uy. Unsa ko sinyalan, good? Doon na to'y sinyalan iya. Hoy. Bangag sa Hoy, Paulo, muraglahi na ng imo da. Lain na lang, be. Kung tinuoray kang gisultihan sa tanan. Aber, kay baw ka kung diin ako sige sugot sa una? Oo. Ay, bangag sa ilong. Oo kayo, eh. Kahibaw kayo kung bangag sa ilong. Sulti na yun, be. Ha? Ang una ato kay Valentine's Day yun to. Unya, nipalit siya tulok kabuwak nga color puwa. Unya, yang gisuwatan og, I love you. You are my everything. Bangag sa ilong. Unya? Unya, maula to. Ha? Nahimot kay ka to. Imong gidampi ang iyang aping sa imong kahimuot. Ha? Unya, dayon, gihagad kanya halo-halo. Unya, dayon, gikalitan kanya gisaping. Ugtagan kayong nananaw ninyo. Unya, dayon to, gipangutana kanya kung kamo na ba. Imo siyang gisanong og yes! Bangag sa ilong. Uy, kay baw lagi kastanan. Ginan bitaw tika, way butang nga wa na ko hibaw Bangag sa ilong. Kalain ni mo, Paulo, uy. Paano nalain naman nung ko ini? Mauwaw naman hinuon kong mangutanan niyo mo. Ay lang ko kawagot. Kwan, malipay hinuon ko nga mangutana ka, kaya ron akong matubag. Bebe, kana ko ng lisod, be. Sige. Unsam na lisura. Kinsay pangan sa among pinakaunang iro nga among gibuhi sa una? Uy, kasayo. Di mo na lisod. Sulti dayon. Sige, be. Ang una ninyong iro, nga inyong gidapit, at idapit naman ka daw, inyong gipalit ba? Gikan ni Budoy. Gikan to Budoy. Pizza 11 gitos Oktobre. Alas 9 buntag. Si Chow ang inyong iro nga labong kay buhok ko niya namatay kay nakakaulog American flag. Pangag sa ilong. Sakto gyapon ka, Paulo. Oo. Sakto kita na nimong gisulti. Pero... pero, murag dili katuhuan. Uy nga, hasta ng mga butanga gisulti pa ni Arturo nimo. Bangag sa ilong. Natural nga mahibaw ko.
Kaya ako man si Arturo. Unsa to? Ikaw si Arturo? Unsa to? Osbara gani, Paulo? Ikaw si Arturo? Kuan, nasayo ko pangag sa ilong. Kay ako man ang gisultihan ni Arturo sa tanan. Pagtarong gani diha, Paulo, be. Ikaw ba makuratan man sa tanim mo nga ikaw si Arturo, uy? Kagwapo sa kumbana sa una, ah. Kuan, kay nganom na ko, Sol. Di ko gwapo, Sol. Ayaw lang kalain, ha, Paulo. Sa buhi pa to akong bana, siya gyud ang pinakagwapo para nako. Ang wala gyud ako mauyo ni atong tawhana, abi ni mo unsa? Nabaw kog unsa. Unsa man, be? Daghan og chicks bangag Da sa ilong. na. Mayo kay nahibaw ka. Tinuod gyud na. Daghan gyud kay itong chicks. Anya daghan sa tong bisyo, eh. Tinuod namin. Pero sawa pa ba to siya patya? Nagbasol gyud to siya sa tanan niyang nahimo. Ugani, nasa'y gisuwat para nimo. Daraw, na. Ha? Nasa'y gisuwat para nako? Bangag sa ilong. No? Sorry karon pag gininako nahatag nimo, ha? Mao gini ayang panugon. Basaha lang na ang tanan niyang gisulti diya sa suwat. Bangag sa ilong. Salamat. Salamat kayo, Paulo. Nilag na ka, katawa ka. Bangag sa ilong. Ay, sapayan, meron sapayan. Hinomdom ilang yun, permi, kanunay gibalik-balik og sulti ni Arturo nako, nga gihigugma yun kaniya. Ikaw na gibugtong babae nga iyang gihigugma. Bangag sa ilong. Salamat kayo, Paulo. Uy, hala. Naaman si Dindo? Sige, di lang siguro kung magdugay. Palihog na lang niya kung basaan ng suwat, bangag sa ilong. Bida! Wa gyud ko mahimuot ining inyong kalaki. Tay, nganong masuko man ka, tay? Nga, wa man na manghilabot sila sa Paulo ug si Lucio. Basta! Di ko gusto nga magsigis lang ani. Unya, kamoy pangitaon. Ikaw ba, Jereba? Ay. Wa siya ko makasabot ni mo, ay. Ikalit man lang kagkalami diha, ay. Bitaw, tay. Wa gid mi makasabot nimo kung unsa imong bugat nga rason nga mukalit kag kasuko namo. Di man ko ganahan. Ha? Nga ipaagi ninyong ingon ini. Ikaw magsigig sol-sol sa imong igsuon nga palikayan sa Dindo. Unya karon, naamoy laing mga lalaki nga gitagad. Unya ba yun? Di na tubago ni Mirasol ang mga tawag og text ni Dindo. Aber, saman. Di mo mauwaw? Nga mo na inyong gibuhat sa tao? Ha? Naluoy lang yung kay kong Dindo. Nalimot mo? Pait kayo og nagian tong tawhanan na to. Saba, Jere, ay. Palabis yung mga gibate, ay. Mabuan rin mong istorya, ay. Kung saan rin palabis? Padayon. Kabis, bindagin. Naghuna-huna lang ko, Tintay, ha? Grabe na kayo ang pagpaubos nga gihimo ni Dindo dinhi nato, ha? Ako giniklaroon. Suma, ha? Napasagilan ba nato siya nga? Siya'y nagpapatay ni Arturo kaniadto, ha? Kaniadto. Kanakong kahasulado, ha? Samara nga ato siyang gipakauwawan. Suod din nato na tawana. Unya karon, ato lang sayon-sayonon. Manawat man ang mga tao nga wa pagyud mo masuhito. Ikaw. Ako? Ikaw. Nga naman ko, tay. Sige, sulti. Lain na. Initago ni mo, tay, uy. Taas kay kong istorya. Tay, lain na sa ni mo, tay, uy. Ay. Sa una, sa pagbisita bayan ng mga tawhana, imo baya sa silang gipadayon. Bisag, wa pa ka masuhito nila. Kaya karon abi kay kami may tuyo masuko ka. Bitaw, Jerry. Kamusan? Ay, kinahanglang patas ta, uy. Dili ta magpinig og tao. Og usa pa, kung ang tuyo ni anang mga tawhan na nga mangulitaw sa atong mga anak,
Ay, naman na nilang Jerry og may rason kung magauyon ba sila ng mga tawhana. Bitaw. Unya, nakauyon sa kay mo. Oh, kuyo. Tanawa rin yung katay. Ikaw, tay ba? Ay, ay, suko-suko, tay. Ay. Oh, abi ni mo, tay. Mapunta ka manggudahin kag pasangil, bisag wapa ka masuhito. Ayaw gudayon mi, mi. Pagkani ka may baw, kung usan mi as among huna-huna. Tubagalan ko. Kung nakauyon, basal mo nila. Day ko. Suko na sana. Ay! Kalain tatay, mabugos day ko, di may mutugan. Kalo kayo. Nakauyon sad mo. Maunay akong likayan. Hahay. Hahay ni mo, tay. Ay. Basta, tay, wag yan sa among huna-huna ni Mirasol. Imura gin ang mga huna-huna, tay. Ay, Di na natulalisan pa, Jerry. Dagko na ng atong mga anak. O responsable na sila sa ilang kinabuhi. Paminaw mo doha. Unsa man na din. Sugod karong adlaw. Kamong duha. Fire out na mo. Oh, come on. Pero ngano man din banghag sa ilong. Ayaw na mo pagdaghag pangutana diha. Kuhaa ang inyong mga sinina o ayaw na mo pamalik din eh. Oh, come on. Pero, Dain. Karoon na dayon! Pamahawa mo! Patay. Kick out kita ni siya. Banghag sa ilong. Lagaw na! Tana siya. Kuhaon tato. Katong atong mga sinina. Banghag sa ilong. Oh, come on. Huy, nga naman ka. Mura man ka, wa may mutang. Sa mga libasa diha. Kuan ming ba? Gihatagin ni Paulo na ako. Suwat ko nun ni Gika ni Arturo. Unsa? Suwat na, Gika ni Arturo? Sa katong buhi pa ko nun siya. Usa may unod na suwata. May mong mabasa ko? Ni Ao. Unya, unsa man sigurado ka nga suwat ni Gika ni Arturo? No, pa malagila ay suwat ni imong giguptan. Ang suwat niya sa una pa, Ming. Ako lang gitandi ang iyang penmanship ba? Parihang mong gid, uy. Huwag ikalainan. Sa ato pa, kang Arturo ginitikan. Murag gikan giniya, Ming. Pero nahibong man lang gud ko kay nganong gipaagi pa man ni Arturo nga to ni Paulo. Nganong wala lang gid niya ihatag diri nako. Pero Mer, nakisgot lagi ni siya din nga di gyud kaniya paminyoon sa lain. Mao bitaw. Unya, nakisgot sad siya nga di nimo ang ipilion si Dindo. Abi ni Muming, mura man dinuon kog nakuyawan atong Paulo. Ano ko taong nakuyawan ka? Tungod kay nagsuhito kay sista nang kinabuhi ni Arturo. Gusto may nagkakuyawan na? Sago lang akong gibati, Ming, uy. Nahibong ko o nakuyawan ko. Kay, di mo ko ingon ana si Arturo kani adto. Nahibaw kay kus batasan sa kumbana. Nga wa gid siya gisultihan sa iyang mga personal nga kinabuhi. Di ba sa kaangay mabalakay ni Suwata, Mir? Kay, ulos man sa ninot ang iyang panugon ni mo. Gani mi-express ni good siya nga nahikugma gyud siya ni mo. Ang makapahibong manggod, Ming. Ngano naghimo man sa inang Suwata nga mura sig nahibaw ng daan sa posibleng mahitabo niya kani adto. Di ba? Mao na akong pangutana nga angay nimong hatagan og solusyon. Ita kay ni. Nay, nagtugon gud siya nga di gid kuno nimo ang piliun si Dindo. Na, ambot lang, uy. Ay, nang limbawat ba akong balhibo. Kaya wag gina siya mag-iskot sukad-masukad. Na doon na siya suod nga higala nga gingalan o Paulo. Narana ni mo, Mir. May masab nga imong usisahon unog maayo kung kinsa gud as Paulo. Maubitaw na nasa kong una-una, Ming. Yung misteryoso gid kaayo iyang kalit nga pagpaila nga suod siyang higala ni Arturo, uy. Unya, nahibaw pa gid siya sa tanang mga sikreto. Bisag unsa pa ako ipangutana niya, iya mong matubag. May katarungan sab ta, Mir, nga di dayon ka matuo. Kay, wa pa masagid ta masuhito atong mga tawhana. Anid ilang, kay basin og makatabang samna siya nato sa pagsulbad sa kaso ni aning Arturo.
Asam katapay nga ni ron bangag sa ilong. Oh, come on. Murag ka. Huwag yun yung mamaayo na to pagplano to ra. The plan is bad. The plan is bad. Kay kung mapalayo ta ni Dindo, if we go far to Dindo, piligro, di na hinuon ta magkatabang niya. Oh, come on. Ay, kamayos yun. Bubalik una ka sa langit. Unya, ang yun ni mong Ginoo nga usbon lang ning akong misyon ay. Bangag sa ilong. Oh, come on. Usay usbon, ha? Usbon lang ba? Usbon. Change? Change. Winom change. Di lang ako obligahon aron mausap yun ako ang kinaya ni Dindo. Kaya, kung lisod yung kaayos kung bahay mo eh. Malibog ang akong kutaw. Nag-struggle pag ko sa akong kaugalingon. Unya, punan pa na ng Dindo nga ngilaan kay putasan. Bangag sa ilong. Basta yun may naya ko ba? May impirno, may duwa, bangag sa ilong. Huwag ko'y mahimo, Anator. I cannot do nothing. Ha? Bantay ka? Kayo na sa tanan. First of all, ikaw may midawat ana nga challenge. Pero, oh, come on. Pero, sobra naman gud kayo ni nga misyon. Kaya may, ang tao nga miangkon yun mismo diri nako nga siya maoy nagpapatay nako bangag sa ilong. Unya ako pa yun siyang tabangan aron mausap sa iyang kaugalingon. Kung pa lang kung nagpugong siyo, ako na siyang giihaw bangag sa ilong. Oh, come on. Ay, naglito ka si mong baba. Ha? Kay, sakyan o niya kasyawa. Ride on ang yawa. Ride on. Mao na akong kuyawan siyo. Kaya ako na niya yawa nga. Mayawaan pa yun. Malasa na yun ako. Oh, come on. Ako na yawa. Mayawaan pa yun. Bangag sa ilong. Pari kamot lang ito. Okay? Mo bito na giyatayan kag abyan sa Ginoo. God give you abyan. Wala hindi siya abyan. Murag lisod. Bangag sa ilong. Oh, come on. Ano sa ingon, magkatabang ni mo, magka-help ni mo. Ay, di gyud lalim ning itabuwas yo. Mura ako kasurrender ron ini, bangag sa ilong. Oh, come on. Kung mo surrender ka, aw labi siguro. It's very sure. Balik ka sa impyerno. Uy. Oh. Uy, pwede ibalhin lang ako sa purgatorio siyo, bangag sa ilong. Oh, come on. Dili na mahimo, Tor. Cannot be changed. Di tagar gani kag chance unya karon. Ikaw pa'y mamili sa imong gusto. Di, yung ka maangayang mahimong anghel. You cannot be angel. Kung magsigi kag reklamo. Maulagi. Unya usahaw man ato ini ron. Nga, gipapahawa na matanda din do sa ila. Bangag sa ilong. Oh, come on. Mabalik na dito, Tor. We will go back to our destination. Am-aman na nato balik sa Dindo. Aron masuod ni mo siya. Come on. Unsaon man nato pag am-am siyo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Ngayon lang nagpasaylo. Ha? Mangayo. Ngayo. O sa panay ining nisong ngayo. Mura nalipat ko. Bangag sa ilong. Magpaubos na. We'll go down. Bisag patik na himusa. Bangag sa ilong. Oh, come on. Ingon na maginator. Ang pagpaubos, when you go down, ha? Mo na'y bugtong kusog o gahong na to. It is the strength and the power na to. Ay pinagi niya na. In that way, mapuka na to ang demonyo nga nagmando sa huna-huna na to karon. Ha? Dili na to. Nindindog yun mismo. Oh, come on. Imbiis. Ha? O sa imbis? Mau ba siyo? Oh, Ote. Otor. Bangag sa ilong. Oh, come on. Mo gini isilsil sa atong alimpatakan. Inis. You chisil our... Bangag sa ilong. Padayon siyo. Mo na isikreto nga gibilin sa Ginoo. Nato para sa tanan. Hinagiba na nato, Tor. It is our... Padayon lang. Bangag sa ilong. Lisod ko. Paskang. Paskang lisura siyo. Paskang. Sus. Ispilingon nun, pastilaan, yung lisura. Nga, wama na tayo daotang gimo. Ha? Pero kung saan man nato, kung pananglit, di siya mudawat sa atong pagpaubos, bangag sa ilong. Oh, come on. Magsabot ta. Okay? Magsabot ta. Alam, tunaan na to umayo. Kung unsaon na to ni pagsulbat, how to solverize? Solverize? Pagsulbat. Wala sa dictionary siyo, pero naanas almanaki. Ang mayo siguro na itong sabutan una ba? Kung asa tama mo yun ha? Wala ba tayo mga wawards? Wala tayo mga kwarta, bangag sa ilong? Sa'yo na! It is easy! Na ako'y nahuna-hunaan. I have something in my mind! Dali! Sunod ako! Come to me! Bangag come on! sa ilong.
Kumusta naman ka, Mer? Okay naman din. Eh, muraman og nausab na ka na ako. Nausab good taon. Ngano ko nakaingon man ka anak din. Di naman gug ka mo tubag sa ako mga tawag. Di nasab ka mo reply na ko o text. Pasensya na gid kaayo din. Unsa man gid ito imong plano? Imo ba gid ang ipadayon ang pagpaimbestigar og balik sa kaso ni Arturo? Og doon na ba kay nakita ang lying suspect sa iyang kamatayon? Wa pa'y klaro din do. Mahimo man nga makatabang ko nimo kung mao gina imong gusto. Ayaw lang. Ayaw lang kabalaka. Sa tinuod lang. Mga huna-huna pa lang to na ako nga may konsulta ko sa akong mga abogado. Pero murag lisod gid kaayong mahitabo. Ano man? Ay, naglabad pa man akong ubahin anang butanga din. Sagdi lang. Musulti raon niya ko nimo kunon sa gimahimo na kong hukom. Sa pagkakaron, wa pa gyud ko'y formal nga desisyon bahin ana. Oh, ako nag-agad lang ko nimo. Kay anda masabugyod ko nga musuporta kun unsay mo gusto. Kay bawi gyud ka nga pinanggata kayo ka. Salamat din. Ano unsa man. Makahigayon gyud ka karong gabi nga mag-dinner date ta. Oh, karon yung gabi eh? Oh, ikaw? Kano sa mahimong gusto? Mahimo bag sa sunod adlaw na lang din. Mas maayo siguro nga Merkulis na lang. Oh, okay kayo. Why problema, Mer. Basta, karong Merkulis ha. Lasin beog. Mausab na sab ng imong hunahuna. Dili lagi. Promise. Oh, sa iyo man lagi mo din eh. Oh, come on. Kuan. Niya namin din gipapuyo ni Padre Darwin Bradger. Mao ba? Nindota pa minaon, Bradger. Kamo ginay duha. Oh, come on. Oh, Brad. Ikaw, Tor, unsa mo kasulti, Tor? Tor? Kamo ginay duha din eh, ha? Kami. Namina ram ko ninyo. Bangag selong. DJ Relax. Basin o dunay available nga trabaho sa inyo ba? Bisag hardinero lang ko, okay ra. Atapa. Atapa. Yun na ragod. Wala na mo manabaho sa ilang DJ Relax. Wala Brad kay masuko man sa namugod. Bangag sa ilong. Ginoo. Oh, come on. Diyos nga maluloyon. Ngayon nasuko man siya ninyo. Ambot lang lagi. Nikalit mo to siya kasuko. Bangag sa ilong. Nahibaw na ko nga no. Tungod na kay inyong giabusuhan ang iyang kaayo. Oh, come on. Wa man, Brad. No. Wa man mi sa niya. Wa mi sa... Bibi. Bibi? Say Bibi. Bitaw, Brad. Muna. Wagin mi sa, Brad. Kuan kalit ramen niyang gitak-tak sa trabaho. Bangag sa ilong. Diyos nga maluloyon. Abi bagod ninyo, kana si Dindo, maayo kinang tao. Gani, kaslo na siya sa akong anak. Naibong. Kaslo na dahil sila, Brad? Really? Wa day mo sultihin ni Dindo, anak. Wa ba may sultihan na, Brad? Oh my God. Nagkaroon nahibaw na mo, kinahanglan nga maglikay na mo sa akong mga anak. Labi na ni Mirasol. Sa ato pa, gitangtang day mi sa trabaho tungod sa silos ni Dindo namo, bangag sa ilong. Dili sab ko makasulti kung maobagi na hinungdan. Basinog doon na mo'y laing sa niya nga wa mamutuman sa iyang mando. Sagdi lang, Brad. Okay raman sad mi nga gitangtang mi. Total, naman si Padre Darwin. Gipapuyo manday mi din niya. Bangag sa ilong. Diyos nga maluluyon. Mayo noon. Swerte mo duha. Bueno. Mag-istorya lang ang tagbalik, ha? Kay naapo ko'y tuyo ni
Padre Darwin. Sige, Brad. Brad. Oh, come on. Bangag sa ilong. Nganong, mura man nasubo og kalit ang imong naong? Ha? What happened? Murag nasakitan ko itong gisulti ni Tatay Jerry da. Tinuod ka ito nga kasluno na si Mirasol ni Dindo. Na, di sab ko makatubag ni mo, Anator. I cannot answerize you. Pero, ay kagol, don't be sad. Kibane, remember, dili na mawi atong misyon din eh. Ang imong misyon, nga mabag-o ra si Dindo. Unya ikaw, you! Magbag-o ka sa mong kawalingon. Maura na. Oh, come on. Paskang paitay. Nga nasa paskang. Ay. Mo na ipagaingnon, Tor. It is a saying that goes. Nga sabay imong sundon. Ang gusto ba sa Ginoo? O gusto ra nimo? Which is which? Naungo naman ito na witch naman. Oh, come on. Bangag sa ilong. Ambot lang siya, oy. Nayawa na ta, naungo pa siya. Grabe naman ni mo siya. Wala din siya kung makaako nga magtanaw nga si Dindo. Mo'y magkapanagkiyas kong asawa. Bangag sa ilong. Oh, come on. Abili mo. Para di yun maglibog ang imong una-una, Thor. Okay? Focus lang yun ka. Focus ta sa atong misyon. We will focus our mission. May buti mong ipasabot siya, bangag sa ilong. Nga tuguta lang nimo, nga makasal si Dindo ni Mirasol. Unsa? Bangag sa ilong. Nga taong musugot mang kusyo. Nga ako unang asawa. Bangag sa ilong. Oh, come on. Bida yun nimo. Ayaw kalimot. Don't forget. Nga dugay na kang patay. You are already dead. Kay gusto kang maanghil. Unya karon. Nangandoy ba ka ni Mirasol? Oh, no. Oh, come on. Oh. Uy. Oh, ha? Di ba gisultihan na matakan na siya? Nga okay ra ko nga maminyo si Mirasol sa lain. Bangag sa ilong. Basta di lang si Dindo. Kay naanay batik nga motibo si Dindo sa kong asawa. Di na tinud-anay ang iya. Bangag sa ilong. Oh, come on. Ay, Tor, kaniyot lang. Ha? Di ba si Dindo man ang nanaog sa sakiran? Wapa, nanaog siya. Wapay pag naog siya. Wapay pag naog. Daan palagi ko manaog yan. Bangag sa ilong. Oh, come on. Uy, wala bitaw na. Ano naabot man na siya din sa simbahan? Oh, diti. Si Biti. Dali, Tor. Bato pa rin daan. Oh, come on. Paablihan man ka ni mo ang kaso og balik. Kinsa may imong suspect, Mirasol. Wa pa na klaro na uy. Taas pa kayo ang proseso matod sa atong mga abogado. Maubitaw na giingon sa imong amahan. Nga basin og kanang singanan ni mahago ka lang ba? Unya, waragya po'y paingnan ang kaso. Oh, sakto man sa si tatay, nay. Pero ako pa nagibalansi ang tanan. Wa ba malain si Dindo ni mo, Mirasol? Manhibaw siyang pablihan ni mo balik ang kaso. Oh, wa man hinuon, nay. Mutabang pa man gani hinuon ko no siya nako. Uy, mao ba? Ang ako kung gusto nga mahitabo, nay. Nga akong paimbestigahan og usab aron mulutaw gid ang tinuod kung kinsagi anging manubag sa kamatayon ni Arturo. Kung unsay makabot ni mong desisyon, Mirasol, andam ra gyud ming musuporta nimo. Kay imo man gid nang desisyon. Salamat kaayo, nay. Oh, come on. Mura seryoso guys, Dindo nga nag-ampo. Nganong na siyang seryoso man kayo? Nagluhod. Suod sa simbahan. Very serious. Praying. Bitaw. Nganong ka na siya. Saan kayo nakao na tawa na? Basinog nakakao nagtinabal humbangag sa ilong. Oh, come on. Tinabal. Basig naghinulsol na siya. Sayang mga sator. Basti lang ka maayo kung maunta siya, no? Repentance. Oh, muna pagkain nun, Tor. It goes by the saying that di yun na to
mahukman ang tao. Aha. You cannot judge the people around you. Under the Bandugo Tree. Andel naman ko. Medyo nalipay ko ning nakita na ko suda. Nalipay ko. Ha? Usa kay maayo og ato siyang dulon siya. Bangag, Silo. Oh, come on. Ayaw. No. Pasagdahan lang nato una siya. Di, na may dagang naglinya sa pagkumpisalan. No? Basin og mangkumpisal sa na siya. Bangag, Silo. Oh, come on. Panitan lang una nato, Tor, ha? Okay? We will panage. Aha. Ang important. Nga nakakita taniya karong gamisod sa simbahan ug nagampo. May untag nagbinago na siya siyo. Aron, ang akong kasuhon, ang ako nalang kaugalingon. Bangag, Selong. Kay, di ba yun lalim nga kita pa'y mutambag anang tawana para magbabago. Oh, come on. Bangag, Selong. Sagdi lang, Tor. Okay? Basin og mauna ni ang atong gipaabot. Nga mapag-o na gyud siya. Oh, come on. Bangag, Selong. Oy, Dindo. Nahasuroy ka man lagi din eh. Gikan kong nangumpisal. Mayo. Mayo hinon. Panaag gina na ako dito. Kada mo lang ang tulog ka buwan, mangumpisal. Kana, mula'y sakto. Ang Ginoo mana ka nimo. Manaasa ba nimo, Tito? Salamat. Mayo ka na imong gibuhat, Dindo. Tuod. Mayo kay nagkita na sa balin eh. Ay, tagsa naman ang kakamusuroy sa bahay. Ay, maulagi, Tito. Ganahan ba yung ko kamusuroy doon ta sa inyo? Pero, usaw masabgod nga, nabisi na masab kayo si Mirasol. Unsa maginahitabo ninyong duha, ha? Unsa man? Naamoy giawayan? Oh, wabaya, Tito. Bisa gamay, wag yun may nagkalalis anang Mirasol. Abi ni mo, Dindo. Kanang akong anak, nagpaabot na yun na, aron imo na siyang pakaslan. Ay, mabito akong gusto untang nga nahitabo ito, pero di pa man kuno andam siya nga makigminyo na ako. Ikaw yun. Ayaw lang kay kabugnaw na yun. Kinanglan nga, sigihan mo siya og hagad. DJ Lax Nalipay di kay ko dito nga misuporta mo na ako. Kalipay sab namo nga ikaw gyud mao'y makatag-iya ni Mirasol. Wa may laing nakita nga kasaligan nga lalaki. Ikaw ra yun. DJ Lax Mas maayo pa magaling katong aning Arturo. Oh, Arturo. Mo ba, Tito? Sa tinuod lang, wag yung ko makauyon ni atong tawhana. Kay, pulso na bisyo ang nakamahuan na to. Oh, tinood bitaw na, Tito. Ay, pasti lang. Daghan kay itong bisyo. Mo lang, nalipay ko nga nahanaw itong tawhana. Lipay ko. Nabi ko simbahan. Oh. Daghan kay itong kontra. Mo itong nalipay kong nawa siya. Simbahan mo ko. Delikado og maamong ang among pamilya. Gusto ka dito. Inilagyo kay ito si aning Arturo sa iyang mga kabuan. Oo. Mo nga gusto kong kamo na ginunya ang magkadayo ni Mirasol. Hinaot ta Tito. Mao ginay pangandoy sa akong kinabuhi. Gusto ko nga mahimutang na sa akong kinabuhi, oy. Okay. Wala hapit na gito na. Sagdi lang. Ayaw ka bala ka. Kay ako suporta ko nimo. Kini akong suporta wa magini paglubad. Tabangan tagid ka kutob sa akong mahimo. Nga. Ako paniguro nimo. Nga ikaw gyud ang makatag-iya sa akong anak. Oh, nya, sa naman, Mir? Nganong mura magnausab ang imong tono? Di na lang nimo ipadayon ang pagpaimbestigar og balik sa kaso? Lisod man ming, kay mismo si attorney, mitambag gid siya na nga gusto na kung gusto gid kuno na kung paimbestigahan ang kaso ba, kinahanglan gid kuno nga dunay tawo nga matudlo na tong suspect. Time para good, Mir. Katubang mga suspect sa una ba? Di ba da ito mahimong maimbestigahan og usab? Natay bagong mga saksi? Actually, maglisod na taan na, Ming. Tungod kay doon na desisyon ng korte.
Og dili mahimong sila gihapon ang atong itudlo nga suspect kay wa tay igong ebidensya og mga saksi. Sa ato pa, wala gid ay kapaingnan ang kaso ni Arturo. Maingon gud ana Ming. Pero abi ni mo Mir, katubaya si Alex Rubio? Kung wa pa to siya binuangi, tingali mao gitoy ligong saksi nato nga magkatug-an gid sa tanan. Aw, o gitingali. Pero saon man, di man sagot ka patakag pasangil gud. Ilabi na gid dindo kani adto nga mao into. Aw, kun unsay naragid na nimo kun imo bagyong paablihan pagbalik ang kaso. Gitugyanan ako sa Ginoo ang tanan mi. Siya rin nasayod sa tanan kun unsay paingnan unya ining kasuha. Abi mo, nalipay kay ko nga nagka-banding na sa tao balik. Salamat kayo dindo ha. Nalipay sa ko nga nakahigayon sa pagkuyog ni mo karon. Kumusta naman kamera? Maayo man. Medyo daghan lang og adjustments tungod sa akong mga gipang-asikaso. O niya, saan naman imong desisyon sa kaso ni Arturo? Wapay klaro din, uy. Magdepende ra gid ang tanan sa kahigayunan. Abi nimo, nakasabot kay ko sa imong gipati. Kibaw ko nga pinangga o gihigugma nimo si Arturo. Pero saksi sab ko meron sa imong mga pag-antos kaniadto nga wa hatagi og bili ni Arturo ang inyong kaminyon. Pasensya na kay kamera nga nakaisgo ta bahin ini. Tinuod ang imong gisulti. Nga bisan tuod og badlungon kito sa Arturo. Nandako na kong kumpanya. Pero unsaon taman. Wala ko'y mahimo sa nahitabo niya. Sige lang. Sige lang nila. Maayo kayo ang Ginoo. Wa ka niya pasagdi. Dibaw siyang doon naghihapoy andam nga mahigugma ni mong tinuod. Bulahan kito si Arturo nga siyang imong ipili, pero pasagdi lang. Ang tanang pag-antos adunay sukli nga mga mayong butang nga maabot sa imong kinabuhi. Salamat kaayo din. Kalipay o garbo na ko, Mer. Nga makatabang yung kunin mo. Bisag sa gamay rin pagi. Ginagmay lang ang pagi. Buhaton ginan ako, kay di ko gusto nga magtanaw ni mong mag-uol kasi mong kinabuhi. Ay, di ka ngayon o nga magsubo sa mong kaimtang karon. Kinaanan ni mo ang tanan. Ang kaanyag o kabuutan, naano ni mo? Nang hinaot lang ko din. Ngaon talikunon ko sa Ginoo. O ubanan ko niya sa akong mga desisyon. Kaya hangtod karon. Naglibog pagikukunod sa himuon akong mga desisyon sa akong kinabuhi. Ni ako, meron. Ni ako. Andam ko sa tanang kigayon nga motabang nimo. Sa bisan unsang paagi. Ayaw gyud kalimot sa pagsangpit. Ugmasyo, Kuya Ugi ko, bangag sa ilong. Asa man ta? Where are we going? Oh, come on. Mamisita na silang Mirasol, bangag sa ilong. Pagkatawa mo lang tani mo, Toroy. I'm laughing! Nakag-chakos-chakos. Oh, come on. Chakos. Usa may katawanan sa kong gisulti siyo, bangag sa ilong. Oh, come on. Pagkatawa ko ni mo, kay seryoso magigaron. You're very serious. Isjikis. Ha? Tasa ito isjikis? Oh. Gusto mo na? Sakto yung kasyo. Bangag sa ilong. Come on. Sobra pa kong seryosos kung kinabuhi, karon. Gibate og tumang kanasig. Bangag sa ilong. Oh, come on. Oh, MD! Si MD? Unsamang dasiga. So, gusto na ko nga pangulitawan pagbalik ang akong asawa. Bangag sa ilong. Oh, come on. Tuwa na sa ganang imong ambisyon. Abi ni mo siyo,
Nagsige jud kog timbang-timbang aning atong sitwasyon karon. Gitimbang ko ginig pila ni kakilo. Pero sa ba rin ako nga bation kong ingon ini? Bangag, sailong. Oh, come on. Human na ti kasultihi, anak. Ha? I'm telling you, many more time ago. Nga kontrola, you control. Yourself, imong kaugalingon. Di na mahimo nga imong pangulitauhan o balik si Mirasol. Oh, come on. PS. O si PS? Pero siyo. Oh, ako siyang asawa siyo. Bangag, sailong. Isyo! Si siyo. Sa una. Pero nagugnan isyo. Klaro na isyo. Oh, come on. Pero, sailong. Kining, namatay na baya kagikan. You are dead already. Nahukma na ka sa Ginoo. You are judged by the God. Na-impirno naman ganay ka. Ipabalik ka sa kalibutan tungod kay mihangyo ka sa Ginoo nga gusto kang maanghel. You want to be angel. Unya karon, nakay tahas. Ug ang tahas nga imong giuyunan mao ang bag-ohon nimo ang imong kinabuhi. Bag-ohon sa nimo ang kinabuhi ni Dindo. Aron sa ingon makaila pagbalik sa Ginoo. Oh, come on. PS. Ha? Unsa PS? Pero siyo. Ay. Unsa man ito akong nakita atong unang adlaw. Atong sang adlaw ba? Mura man og nabutan na to si Dindo, nabuutan siya siyo. Bangag, sailong. Oh, come on. Wapata ka siguro, ana. We cannot ka siguro, Ice. Mayo kung magpirminas iyang kabuutan. Mo na yun akong pangutan na lagi. Dako ka ng pangutan. Big question. Big question. Di ba? Kung naapata sa kalibutan, ha? Di pa man kita mahimpit na mabuutan, ha? Pangag, sailong. Oh, come on. Ang importante, the important. Maura yun nga gusto sa atong Ginoo nga buhaton sa tao mao ang pagpaningkamot nga di makahimo og dautan. Kanat dubad. Pero kung ang tao di mahilumdum sa Ginoo og nagpadayon sa iyang pagkadautan, wa na yun ay kaluwasan nga madawat sa unahan. Oh, come on. Pero siyo, unsaon man ka nako inisyo? Sa tinuod lang, muangkon jud ko nimo. Bangag, sailong. Oh, come on. Ngayon sa, what? Kung pananglit, si Dindo man ang makapanag-iyas kong asawa, mas mayo siguro nga mubalik na lang ko sa impyerno. Bangag, sailong. Unsa? Oh, come on! Seryoso ka, Sir Arturo, siya mga bahad nga mubalik na lang siya sa impyerno? Kay kalaan na yung sa ipas pagpaminaw uban pang masumpay na itong sugilanon, ang iyawa nga gustong maanghel. Tagsuwat, Emmanuel Ladila Sacol, ubos sa direksyon ni Ria Arellano, Spanner Joel Bense, recording editor Randy Tayad, soundman Ricky Bangis Garing, dalit sa RMN Drama.